Diri may mga bulak mo sa ulig ka mga bulak nga mga kuan ba. Katong mga zebra may diri sulod sa lasang ya. Ibali na ang jacket kay mawala ta diri mo dito mawala. Balihon na to t-shirt. To bulak ko. Asa dong? Asa dong? Inaanay mo kung ano mga solid. Ito po na. Sagay ni? Dali po po. Tingnan na gani? Avatar. Avatar ba? Daw mga avatar gato o mo sa American avatar adre oy. Di ta magsabag maayo dire kay dili ta taga dire magsitag saba-saba. Manalo mga solid oh. Ay. Ano yung manalo? Dah. Ang mga bangag dire oh. Ngawa dire oh. Solid oh. Bugnaw ay nay wala bangag oh. Manalong gamay ang solid oh. Tumoy. Kahoy makasulit ano, puti or gipintalan. Masuri bulak po niyo. No. Kasi bulak. Bulak po ni. Ito mga suli oh. Manalo. Manalo. Kuha na dong. Yaro. Manalo. Apo doon yung suli oh. Manalo. Pero among kuha ng mga suli katong mga mga zebra ba itong mga kita ko ganina. Ito mong kuha ron. Lasak din yung suli do. Lasak. Ano yung makasulid? Ano yung makasulid? Ano yung makasulid? Ano yung tubig? Sulod anak na yung tubig. Pwede na mainom. Dito tayo magsaba kay lasang mo nito. Oh, ano makasulid? Manalo. Okay, may bahang gari oh. Aga eh. Grabe. Oh, solid oh. Itong kuhaan dong. Dari pangita ng masolid oh kani. Muna yung focus oh. Ito sa dahon oh. Uy, manalo dire pa solid oh. Ah, dika lang manalo oh. Ito. Ah, manalo din nga pure. Napot sa kahoy ni mga manalo mga solid oh. Ay. Kadagkang manalo. Mga solid oray manalo nga bayi, muna bayi oh. Grabe sa. Pwede kadahang bulak din mga solid. Grabe bulak din eh. Lasang ra kayo pati lisuda oh. Lisug kayo lagi andre. Nanglan ang maghingi kay. Pwede lasanga. Tabang. Laglog kayo ng mga country bato. Ano yung panghuwa masulid oh.
Zebra ba? Pati na luma. Pati na sa ano dito. Yung bato. Kayang bato. Lisod ko iyan. Pero gamay naman siya nga gubat good kay yung lapos naman dito na laguna naman siya. Pero lisod kayo. Dagko kahoy yo. Yung makasulid o aking manalo makasulid. Daraw. Ako diri oh. Nangkay manalo diri. Namugbo ra manalo diri. Pero pating lasanga kidoy. Grabe. Bato imo. First time na ako rin diri bisag taga diri. First time na ako rin diri. Ang lasang. Lisuda. Manalo kag mayo. Kuha ra magpila ka buok. Tumbalay, misal tumbalay na ay kuan gamay nga bulak. Be. Taga sabag maayo kay. Lasang ni subo. Mano mo toyo dali mo sulit kani. Ni zebra kay naibagis-bagis sa iyang punuan, wa zebra. Kuha na mangon ang manalo nga gamay. Indot manggagmay po di design ba. Hinay dia. Hinayag ipo kay matungay ana. Oops. Udah deh masuhuli do. Hinay mo kot. May baon ya. Hinay. Tuh, kuha na. Oops. Nay ukal kay matuka ya. Okay. Ano sulit oh. Sulit oh. Ano yung trabaho? I-design ako ni sa balay na mahalag guba atong balay basta na yung mga bulak ba. Hindi to. Kuha na lang ko sunod manalong gamay kay sayang ng uban di ko ako manindot nindot masuri. Oh nindot kayo oh. Kagmay tsa right. Uy tao gamot. Yung mga sulit o badya nga bulok. Oh. Oh. May badya nga bulok nga sulit ah. Hindot kayo. Nasaan nga ni diri masulit. Perting nasaan nga yun. Grabe. Sulit oh. Kita na po midak ko oh. Oh. Ano yung pangita dere? Dapo. Lah, zebra na dong. Oh, di ay. Zebra na. Tidak gamay, karena zebra gamay. Dapat deh. Ya, tira. Ay dagang kuan din masulit. Ano gipangita na dere god. Mga zebra. Ano yung gipangita mga sulit oh. Ano ba? Oh. Ano sa zebra ang lutin lawas ba zebra
So yun mga solid, nakagawas kami sa kuan lasang. Ya dire kutob mo ang vlog kay murag taas-taas na. Nakakuha na big mga yung tuyo na mo. May tuyo na mo og kaning zebra. May tuyo na mo sa lasang. So dire kutob ang vlog nato. Salamat. See you in my next vlog. Thank you so much and bye-bye.